Hi, today is May 11, 2019 and I'm here sa Emmanuel Heights of Amalia to check ilang pre-development status. Okay, so quick view lang ta. Okay, nag-cut pa sila sa bungtod, sa mga roads, access sa bungtod. Okay, so today ang topic nato is how to avoid real estate scam. Okay, so this video is para sa tanan gani nga mga clients namo, sa among mga clients nga referral lang o gato mga first timer nga purchase og property. So today, i-discuss nato ang pinaka basic yet the most important things gani nga imong i-check before you purchase a property. Okay, so first thing is you find or you check someone nga you could trust. Either a real estate agent, a specialist, or a broker. Since every legal purchase of real estate property requires a broker to make it legal. Kay muna siya primary requirement gani sa atong government gani kay kumupalit kag property gani nga wala gay broker gani is medyo lisod gyud na siya nga pagka purchase. So muna imo i-check first. Second, after ang imong gisaligan is have shown you the options gani imong mapilian and nakapili na ka unsa imong ganahan, you check kung adto yung ka sa office ang developer. So for you to see and to check like the documents gani nga normally display sa ilang office like atong Securities and Exchange Commission nga registration, ang BIR and mayor's permit, business permit, tanan. And also, you could check gani katong mga documents gani nga connected sa property nga imong gipalitan like the mother title of the whole area. Pwede man nila ipatan-aw sa imong ha or maasi mo kung asa na siya sa status sa processing sa papers sa property kay before na siya mabalik is mag-process pa na dito sa LRA to make it residential, i-convert siya residential, mag-process pa na siya for the LTS to claim the license to sell kay kaning pagpalit yung property here sa Pilipinas gid is so tedious, time consuming ug hassle jud kaayo. Muna klaro. So muna advantage if adto ka mo palit sa developer kay ma-wash out na tanan nga issues. So it will be even more convenient sa ato nga to acquire a property. Okay? So muna imong basic nga i-check yun. I-check mo adto ka sa office. Then if dili pa gyud ka kampante, di ka pa kampante sa ilaha, you ask for unsay current status nila, unsay current projects nila nga ilang ginabuhat. Ug unsa to mga turnover projects kay nga nahuman na nila hatag. Then if ana yun naka-idea kung asa, you go atong mga nabaligyaan na ganila na kung ana na serve na nila, you check their backgrounds. You talk with their existing clients kung kumusta ang servicing ani nila. So mauna siya usa sa basic things nga imo gyud consider. Dili ka mo palit og di ka mo hato og kwarta og ahente or someone agent lang. So dapat adto ka sa opisina. Okay? Then here is the most important part gyud nga every time you purchase a property during the first monthly or during the reservation magpapirma gina siya nila nimo og contract. Kaning contract is protected by Maseda law. Normally ang contract kailang papirma mo is contract to sell. Okay? Then kaning contract is mo ni mong imo gang base gani mo ni himong hold mo ni protection mo if naat kay tanang claims nga like promise sa developer is mauning amenities, mauning roads niya, dili lang ma-deliver na akay claim at holding to that contract sad. Then every time you pay gani sa office, mag-ask you kag official receipt. Okay? So tanan nga purchasing nimo na may uban nga AR sa ang ikuan ihatag kay either ang resibo nila is nasa ilang Picas office ingana, pero everything every time nga mo-purchase gyud ka is mangayo gyud official receipt katong na ay butang nga 5 years valid from actual time purchase ingana na nasa ubo sa resibo. Okay, so kay every time nga nakay claims nga buhaton is muna imo serve as protection nimo. So I think mo to pinaka the most basic and the most important things nga you consider before buying a property. So that's all. Thank you.